Uyunan sa mga sakop sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council karong adlaw nga ang pagduso sa recommendation nga ibutang sa State of Preparedness ang tibuok dakbayan sa Sugbo. Kini nunot sa gibanabana nga mas moinit pa ang temperatura sa dakbayan sa Sugbo sa mga buwan sa April ug Mayo nga angay pangandaman sa kagamanan sa syudad sa Sugbo. Atol sa interview ngadto kang Ramil Ayuman, ang chairman sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Council, iyang gipasabot nga ang giduso nila nga recommendation gituyo aron makapangandam ang kagamahanan pagtubag sa mga gikinahanglan sa katawhan sa higayon nga magsugod na ang ting-init karong buwan o sunod buwan hangtod na sa Mayo karong tuiga. Matod niya sa higayon nga maaprobahan sa konseho sa dakbayan sa Sugbo o mapirmahan na ni Mayor Raymond Garcia ang recommendation, maghimo na ang CCDRRMC og mga plano alang sa pagpangandam sa kagamanan mga kabombo. Gipasabot niya nga ang usa ka sukaranan sa pagdeklarar og State of Preparedness mao ang posibleng epekto sa heat index gikan sa Abril hangtod sa Mayo. Gumikan kay gipanglantawan nga moabot ngadto sa kapin sa 40 degrees Celsius ang kainiton nga masanati diri sa dakbayan sa Sugbo. Kanang 40 degrees Celsius noon pwede na sakitas panit ana. Kanang 40 degrees Celsius noon mangliki na ang mga yuta ana og dita maka-experience og uwan mga kabumbo. Lakip sa naisgutan sa tigom sa CCDRRMC mao ang pagkunhod sa supply sa tubig sa bukirang mga barangay ug angay buhaton sa mga tunghaan nga sa tunga-tunga sa buwan sa Abril mahuman ang mga klase mga kabumbo. Ni pahibalo usab sama sa gihapon ang Metro Cebu Water District MCWD nga naa pa sa normal ang kahimtang sa supply sa tubig sa dakbayan. Napanglantawan na hinoong daan sa MCWD nga mukunhod gyud ang supply sa tubig dinhi sa dakbayan o ubang bahin sa Metro Cebu. Matod ni Ayuman, dunay pondo ang kagamanan nga magamit alang sa pagpanghatag sa mga gikinahanglan ilabi na sa mga mag-uuma sa bukid mga kabombo. So mao nay kalambuan ron. Pero murag daghan naman siguro supply sa tubig ang MCWD. Kay before mi hawa sa MCWD si Attorney Joey Dalos kanhi chairman sa board sa MCWD, murag nakapaable man to siya og ubay-ubay nga mga tinubdan sa tubig.